Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Bunbon, Katarman, Liloan, Cebu. Agad matatampo, nagdasangan nga, Cleo. Bye! Okay na, bay. Ako nang gingnan sa Tessa. Ha? Ging na naon sa? Nga magkigistorya ka niya. Kay naka-importante nga itugan niya. Unsa? Nga ko taon imo man siyang ging na na. Kay kung di na ako nibuhaton, bay, di man ka mulihok. Nakagusto ka niya, di ba? Oo. Mao na. Pero, unsa man day gusto nimong buhaton ako? Hala, no. Panguyab busy, oy. Ha? O sige na, magdugay-dugay niya, kay maunahan niya kaslain. Ha? Manguyab ka na ako? Oo. Oo, Tessa. Dugin ako nagagusto nimo. Wait. Nakagusto ka niya? Wa ka ma-in-love niya? Uy, lain ba nang nakagusto lang og sa na-in-love gyud ha? Ha? Uy, day. Ayaw ko Okay, na pag-apil-apil diha, bi. Nganong dili gud taon? Kay ngano, magpaila da sa kaglalaki. Oh. Ayaw ka bala ka, miss. Mika, Piling- Mika, mao ni akong pangan. Og best friend ko ni Tessa. Og prangkahan ka lang ka ha? Gikapoy na ko og am-am sa akong amiga nga pirming maghilakit pasakitan lang sa mga buhay ayo nga lalaki. Day, Og kung usa ka na mga way ayo, ayaw na lang padayon na imong tinguha sa akong best friend. Kay kung maghilak na sa di tungod nimo, panitan tagit kang buhi. Miss Mika. Dili ko makabuhat niya na ni Tisa. Pero dili ako ang klase sa tao nga mo istorya og mga saad. Sugda lang ko. Og ako ipakita nimo. Pinagis ako mga lihok. Cleo. Ha? Kamu na? Oo. Giyon sa manani mo, ha? Gipasaligan sa nimong istorya? Wow, uy. May magingon anak ko. Ay noon. Pero, karon nga nakauyab na gid ka. Uyab na mong duha. Ug kana tungod na ako. Tempa. Hmm. Anong tungod ba nimo? Oh. Kaya ako may nag-ingon nga makikistorya kaniya, di ba? Ug tungod ana, utangan ka na ako. Utangan. Oh, Unsa may gusto nimo bayad? chicks. Chicks. Oh. Sige. Nako ihatag nimo. Ha? Uy, dili ko uy. Buutan man guning akong amigo good, Mika. Digi ka magmahay. Mao gyud. Liwat mo ko sa kong amigo. Buutan, di ba? Bay Cleo? Day, sige na. Para dili na ka magsikikuyog-kuyog na mo ni Cleo kay nana kay imong uyab. Ah, sa ato ka. Gisamo ka na di ka nako ron. Abi kay nakauyab ka naman. Dili man sa ingon anak, good. Giuban-ubanan na gyud ti ka kay gusto kong protektahan ti ka. Lupig pa may uyab ni Mumika. Unsa man? Pagsulti ko sa tinod, unsa man, tumboy ka? Nakagusto kang tisa, ha? Naunsa ka? Ay ba't kagistorya diha ha? Ang kung laino ninyo pagsabot sa kung pag-uban-uban ni Tessa, o sige, bahala na siya. Diha na mo. Hala. Ngano man to siya? Mura man og guilty. Binuang ng tatong ako, Ha? Basin og tinuod.
pasag dito ninyo, uy. Ingon anak gina siya usahay. Dili masabot ang batasan. Pero maulian ra to. Pangga, mag-ipon na ta? Ha? Ipon. Kadalikod. Oh, sa may dugayan ko. Gusto man ako nga, pirmi na ta mag-uban. Okay? Sige, mag-ipon na ta. Pangga, mabdos ko. Ha? Tinuod? Mablusa ka? Yes! Maamahan na di ko. Nalipay ka? Oo niya ako. Ay, kabala ka. Ako'y bahala ni mo. Pakaslan dayon ti ka. O gusto na ko nga safe ang bata. Gusto na ko nga mo resign na kasi mong grabe ka makastress nga trabaho. Sige. Pero, mga player ako sa lain. Kanang dili ra kayo kapoy. Pangga, karong umaabot nga anniversary na to ba? Magbakasin ta? Dili lagi ko pwede, ana. Di ka mag-file og leave? Dili lagi ko pwede. Daghang kikog trabahoon lagi. Naunsa naman ni Pangga eh. Nagkadugay. Mura sa kag nagkaanam mo kalayo na ako. Naunsa naman sa kaoy? Mangita na sa kagbikil? Ako nakabantay ba ako ni Moha nga kada adlaw na lang gyud ka mangitag bikil. Dili ako, ikaw. Ug wa ko mangita og bikil tisa. Kada istorya nako masuko dayon ka. Nagkadugay na hinuon ta, pero init na kay kag-una ko. Hindi ka puy ko sa kong trabaho. Kana, mao na. Diya nagsugod, sukad nga nakatrabaho ka diya. Kung na kay problema nako, sultihi ko. Dili kay ingnon anion ko nimo sa pagtratar. Pila na kaadlaw ang milabay. Pero wag yun matsyat-tsitisan ako. Unsa ka di iyang problema? Ako pangutalon si Mika. Masig nahibaw siya. Makikistorya ko niya. Wa ko sa lugar nga masulti ni mo gano. So, tinuod yun lagi. Nagaday siya problema na ako. Ay, kamo ni bahala, ana, oy. Storyahin na ninyo. Kumprontaha diretso. Cleo, pasagti ko. Ayaw karon kay gikapoy ko. Tisa. Tisa? Unsa? Sakit naman ang ako tiyan. Mga anak na tingali ko. Dali, dalong tingnan sa ospital. Sorry, sir. Pero wa na makaya sa mama sa bata. Patay na siya. Kinuo ko. Pero ang bata, luwas pa? Ha?
Wow, nakatuig ang milapay. Pero pagyapon ko magkadawat nga wala ka. Kung mahimo pa lang, gaganda daw kumani sa sementeryo. Kaya permiti kang ubanan. Kibuhat ko na ka na. Mahal ka, Tika. Pa, malako pangihi. Uli na ta pa. Sige, anak. Panangidan ni mama ni mo. Papay ma. Cleo? Mika? Kumusta? Dugay naman tang wa magkita. Oh, nilargaman ko sukad nga nawa si Tasa. Oh, mao lagi. Kano sa aram ka nauli? Karan lang yun. Sa Tasa mo'y una na akong gianhi. Tinood gede kaniyang amika. Diha ka na sayop. Ha? Kay kung tinuod pa kong amiga, ako unta siyang gibadlong siyang kabuang sa una. Kabuang? Okay. Ay, finally. Makasulti na ko nimo ani. Sa tinuod lang, nahibaw ko sa problema ni Tessa. Namabdo siya. Og dili ikaw ang amahan. Siya? Mika, ayaw pagsulti, anak. Dili makabuhat si Tisa na ko, anak. Tinuod akong gisulti. Kung gusto ka, pangutan ang amahan siyang anak. Nahibaw man siyang mabdo sa Tessa. Og nagsabot silang ikaw mo ipangkunon ano na imaayong kaugmaon ang bata. Kinsa ang amana ng bata. Oo. Tinuod na. Libaw ko nga di ko makabuhi sa bata. O mahal sa kaya kanitisa. Saon magod, natinta lang yung sa. O mao to. Nagbunga ang nahitabo na mo. Sige. Sumagal ko. Buhat ang gusto ng bato ako. Pausa yung agay ako ba? Italawal ko pagkatao. Pasayloon ti kasi mo kibuhat. Pero ayaw pagdahom nga makuha ni mo ang bata. Kung bisan ka sa. Dili na ko pahibaw ang ako anak. Ang tinuod niyang amahan. Tanawan. Ako ra ang akong anak. Ang among anak ni Tisa. Wa ko mahibaw kung maubasab to ang akong mamahimong reaksyon kung buhi pa si Tisa. Pero karon wa naman siya. Gidawat na lang nako ang tanan. Ug giisip nako nga tinuod nga anak si Dodong. Amo siyang anak ni Tisa. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad dining akong kaagi. More power sa RMN.